ago in Bethlehem, the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Nakadungog mo? Kinsay gabot buot aning kanta. Mosudlot na lang inyong mga mata sa pagbinasa sa Biblia, wala diha makasulat ang adlaw na tawhan ni Jesucristo nga siya natawo sa mga Pasko. Mismong Biblia gipasanginlan pang nakasulat dire. Kinsa may gamugna aning kanta? Basig nakaingon mo nga ako'y gamugna ana. Biyan ko na, paminaw na tug otro ang maong kanta. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Ang dako nga pangutana, kinsa man di ay ang nataw sa maong Pasko? Ang tubag makita nato sa Genesis chapter 3 verses 14 to 15. Nga nagaingon, kisultian sa Dios ang bitin. Tungod kay gihimo nimo ni. Pagkatong luhon ko ikaw, nalabaw sa tarang mga binuhing hayop o uban pang mga bagsik na mga hayop. Magakamangka pinagi sa mungkian o magakaon sa yuta sa tibuok nimong kinabuhi. O ang panag-uban ninyo sa maong babay, pagabutangan ko og kasilag uban sa inyong mga anak nga pagabukon ang imong ulo og usab siya magahampas sa imong mga tikod. Iha pa lang na bersikulo, nakita na nato ang maong kasilag o pagdumot sa maong bitin ngadto sa Dios. Makita nato nga ang unang anak ni Eva og sa bitin mao si Cain. Dinhi palang daan, nagsugod na ang maong Yawanong Trinity. Ang giingon na Piking Yahweh na mao mismo ang bitin, na mao ang Yawanong amahan. Ang inahan na mismong si Eva, ang anak na mismong si Cain. Og sa Genesis chapter 4 verse 8 makita nato ang pagkutlo ni Cain sa mismong kinabuhi ni Abel na iyang igsuon. Dinhi palang daan na isahan sa bitin ang Dios. Iunhan niya kani pinaagi sa paghampas sa ulo ni Jesucristo o paglangsang siyang mga tikod. Matod pa sa mga scholar, si Nimrod, isa sa mga apo ni Noah, nataw kani sa maong Disyembre 25. Og makita nato sa Genesis chapter 10 verses 8 to 12 nga nagaingon. Si Nimrod, usa ka mga ngaso, na ila na dili ilang kutluon ang kinabuhi sa mga hayop, apil na ang katawhan, na hilambigit kini siya sa madugoong kalibutan. Sa Biblia, mailhan ang iyang pagdumot ngadto sa Dios. Anak siya ni Cush, anak ni Ham na anak ni Noah. Nagtukod kani siya daghang gingharian sa Mesopotamia. Usa sa sentro ang Babylon, Erech, Calne and Shinar. Namuno ng Makusganon. Ug usab mi biyahe ngadto sa Assyria ug nagtukod na usab sa Nineveh, Rehoboth Kalan Resin nga kini gipatungaan sa Nineveh ug Humatod pa kinadak ang syudad. Ug usab siya ang nagatukod sa maong Tower of Babel. Ang espiritu ni Nimrod human sa iyang pagkamatay, nahimo kani usa sa mga anghel ni Satanas na nahulog gikan sa langit. Mismong si Jesucristong nakakita sa Luke chapter 10 verse 18. Nakita ko si Satanas na nahulog uban sa kidlat gikan sa langit. Nagitawag kani nga Beelzebub or Baal. No, I am not defeated. I will return. Mao ka na ang pagkatao sa demonyo na makita sa Judges chapter 2 verse 13 nga gisimba sa tanang katawhan sa Middle East. Nga gitawag na nila kini nga Jehovah, Elohim, Yahweh, Adonai og Morning Star. Isip na sila mga pagano. Og pag-abot sa Christianity gipasunod kanina to. Ang pagtukod sa mga religion maong sinugdanan kanatong tanan sa pagkaangkon sa maong marka sa 666. Pinaagi sa pagbunyag o pagkamimbro sa maong religion. Right? We baptize you now in the name of Jesus Christ for the remission of sin. You shall receive the Holy Ghost in Jesus' name. Woo! All right! I
now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Oh, kinsa kaninyo ang wala pa makamimbro og religion diya? Ulahan ka, kay ikaw pa ang walay marka na 666. Sakit lang nga palandungon na ang maong Pasko sa Disyembre 25, dili kani ang pagsaulog sa maong adlaw na tawa ni Jesucristo tungod kay usa kani kakasaulugan pagkutlo sa mga kinabuhi sa mga katawan. Usa lamang kani kamugna sa kamot sa tao. Si Pope Julius I ang gapasiugda nga ang maong Disyembre 25 maong adlaw na natawhan ni Jesucristo. Apan di ay ang maong kasaulugan mao kani ang pagsaulog sa maong Saturnalia Festival na matud pa nila. Kaniadto sa Rome adunay pista nga gitawag og Saturnalia kada Disyembre pasidungog sa maong Dios nga si Saturn. Hangtod karon nahitabo kani managhiusa mismong mga sulugoon mukaon sa maong bangkite uban sa ilahang mga amo. Panahon kani sa paghinatagay pagmalipayon. Maghinatagay sa mga regalo. Ang pagsaulog sa Saturnalia inapilan sa maong pagkanta ug usab pagdula alang sa pagsaulog sa maong pista. Pagkahiusa sa tibuok katawhan. Ang tanan pakitang tao lamang. Ang kamatuoran sa maong Saturnalia nagihimo kaning adlaw na tawhan ni Kristo sa sinaunang duol sa silangan na andan ang paghalad sa kinabuhi sa tao. Ang dugo gisagol sa yuta sa pag-umaron mo tambok. Sa sinaunang Ehipto, ang mga sulugoon gipanghalad aron nga malubong ang ilang mga amo sa ilang kamatayon. Sama usab sa mga Norse nga mga sundalo, mga kababaihan para sa ilahang uyab nga Valhalla. Sa Phoenicia, Carthage, gipanglitsyon ang mga kabataan para sa Dios nga si Moloch. O usab ang mga Romano. Naandan usab nila pagsunog ang mga piniriso aron kani nga mamatay. Ingon ni ana ang maong ritual makatagna sila sa kung unsay umaabot ug mao kana ang kamatuoran sa Pasko. Na makita sa Deuteronomy chapter 18 verse 10. Nga kani mga ritual halad para sa mga kaparian nga nagaingon. Walay si bisan kinsang mahibalo nga inyong gipanghalad ang inyuhang mga anak, babay ug lalaki ngadto sa kalayo. Kadtong mga nagpraktis og ampo para sa barang. Ang Saint Benedicto ampo kani para kang Satanas. Mga mananagna, mga pamalbal. Ang pagkonsulta, pag-istorya, pagtawag sa mga kalag sa mga namatay. I am not scared of you. Mao kana ang pamumuno ni Nimrod, Baal, ang piking yawi nato. Nga giliso ang atong utok ni aning batang Santo Niño nga wala sa kamatuoran. Ug ako magpadangat ni aning ako ang video. Ang hinaot ug manghinaot nga bisan pa man kani taas kaayo. Akong mga hikala sa taga Cebu. Ana-ana lang kitay tulo ka tuig og tunga nga maghunahuna. Aron nga makaamgo. Ngod kay sa atong nasod ang Dios dako og katuyuan. Tukuran man ninyo og balay otro ang mga labahaan. Walay puas ang katalagman ni ani hangtod dili malimpyo. Nga in taon sa kadugay nga panahon, kiyatak-yatakan ang balang spirito sa Dios. Sa kademonyo, mga kriminal, ang atong mga nasundan. Sa Hosea chapter 9 verse 8 nagaingon, nagmugna silag mga hari ug mga prinsipe, nga walay pananghid gikan kanako. Nagisaulog kada ikatulong Domingo sa Enero. Mao kani ang pagsaulog sa Pit Senior ang hari ang prinsipe na si Batang Hesus. Sa
Sa Luke chapter 23 verse 34 nagaingon, Amaha, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilahang gibuhat. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Dios.